Nag-adla pag-usab maghandos. Lalo sa gahog na sa ato nga panag-uban, mga balak ni Bayro ni Bay Librado. O karon, lalo sa mga balak atong hatagan pagtagat, kini mong balak, alang kini sa mga nag-birthday. Muna gitawag ko balak nga adlaw mong natawhan. Sa English pa maghandos, happy birthday. Karanta maglangay, ano kining balak nga naguluhan adlaw mong natawhan. Adlaw mong natawhan. Nini karong adlaw mong natawhan, ang imong kaanyag nga nahuptan, maura sa gihapon daway kausaban, bisan ng labay ang daghang mga katuigan. Kining kasing-kasing gitandog sa imong katahom, mao hinungdan nga sa kanunay ikaw akong gihandom. Bisan sa gabiing madulom, makita ko paghihapon ang imong pahiyom. Bisan kabusman lamang ako, og dili daw angay kanimo, apan ang limbasog kanimo sa paghangyo, aron sa putli kong gugma ikaw mahibalo. Pinaagi o pinangga palihog ako tuguti, bisan sa makadyut lang ako kanimo makasaksi, og ikaw minahal akong masudong nga maghambin sa tumang pagka malipayon. Nibathala ikaw sa kanunay pag-aubanan, sa dalan nga kanunay mong pagalaktan, nga walay muhadla nga mga kakulian, magsaulog ka pa sa laing kaadlawan, o matagtuig handumon mo pa ang kasumaran, kay mao kini ang halandumon sa tanan, ang adlaw mong natawhan. Kabakandos, mao kadto ang akong balag nga naguluhan, adlaw mong matawhan. Gun adlaw mong natawhan. Lain ang adlaw mong matawhan ug adlaw mong natawhan. Kao ba na makandos sa maglaba nang laba? Ang future tense manghayhay. Kabakandos, hantod sa sunod higayon sa itong panaguban sa atong tulamanon, mga balak ni Bayro ni Bay Librado. Sa makasapa, maing adlaw pag-usab kanatong tanan.